Mga igsuon, ang Dios nagtawag kanato nga mahimong apostol sa pag-ayo sa mga masakiton. Mahimong dili kita usa ka medical nga doktor, apan mahimo natong matambalan ang mga naguba nga relasyon o nasamdan nga mga kasing-kasing. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong adlaw sa tanan. Welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Ako di ay si Father Jim Jokes Ginjacket o kasamtangang na destino isip parokyal vicar sa parokya ni San Juan ni Pomoseno sa San Remigio, Cebu. Mamalandong kita sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 10, Versikulo 7 ngadto sa 15. Ayuha ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlahon, tabugon ang mga demonyo. It is amazing indeed, brothers and sisters, on how Jesus makes the impossible possible. Gikan sa ordinaryo nga tao ngadto sa usa ka apostol nga andam alang sa misyon. Mga igsuon, ang Dios nagtawag kanato nga mahimong apostol sa pag-ayo sa mga masakiton. Mahimong dili kita usa ka medical nga doktor, apan mahimo natong matambalan ang mga naguba nga relasyon o nasamdan nga mga kasing-kasing. Pinaagi sa atong pagpaambit sa pulong sa Dios, makahatag kita og bag-ong kinabuhi sa mga tao nga nakasinati sa kahawang. Ang atong kinabuhi, mga igsuon, magpamatuod sa gugma sa Dios aron ang uban dili magpuyo diha sa sala. Ang Dios, mga igsuon, nagdapit kanato sa pagbuhat ni ining tanan tungod sa gugma ug pagkamanggihatagon. Magampo kita, mga igsuon. Mingon kita, Ginoong Hesus, uban sa pangaliya sa imong mahal nga inahan, tudloy kami sa kasing-kasing sa gugma ug pagkamanggihatagon aron kami makaalagad sa uban. Amping, ampo ug ambit. Amen.